Atong ibalik atong puntuha nga ang Espiritu Santo wa mo gamit bisag usan nining maong pulong diha sa Isaías 40:31. Iyang gigamit ang kava nga gihubad og paghulat bisan tuod og wa gyud kini magapasabot sa tibuok niyang kahulugan. Ang pulong sa orihinal gigamit sa pagbuhat og lubid o pisi. Sa pagsugod, diha lay usa ka gamayng lugas sa lanot nga sayon rang mabugto. Apan sa dihang isalapid na kining maong gamayng lanot ngadto sa ubang mga lanot, mahimo na kini siyang pisi nga di na mabugto. Ug mao nga kining punga nakahulugan nga kini daw usa ka lugas sa lanot nga gianam og sapid hangtod nga mamahimo na kini siyang usa ka dakong pisi. Ug busa usa ka lig-o na nga pisi. Mao hinungdan nga mahimo na kini siyang nagkahulugan og pagsalig. Bisan pa man tuod og nagmaluyahon kini siya sila kadtong naghulat o nagpadayon sa pagsalig sa Ginoo, mamahimo kini sila sa usa ka gamhanang pisi nga way bisan kinsa ang makabugto. Makapaikag ang pagkasayon nga didto sa daang saad matang higayon nga mahibalag mo ang pulong pagtuo o ang pulong nga pagsalig, usa na niining 5 ka Hebrewanong mga pulong apan sa matag teksto adunay diyutay nga nagkalahi nga paghatag o gibugaton. Diha sa bersikulo 31, ang paghulat mao ang pagsalig sa Dios bisan taliwala sa tanang mga kalisdanan, bisan pa sa pagkawalay paglaom sa kahimtang. Kadtong nagahulat, nagapadayon sa paggamit sa paagi sa pagtuo nga nagdaag pahulay. Karon unsa may mahitabo kanila? Ang pulong pagbag-o usa ka dili mayong paghubad. Sa literal, ubaron unta kinig ingon ini sila nga nagapadayon sa pagsalig sa Ginoo makabaton og bag-ong kusog. Dinhi wa maghisgot ang Dios bahin og tawhanong kusog. Ang gihisgutan sa Dios dinhi mao ang Dios nung kusog. Ang ideya dinhi dili ang pagbag-og kusog ingon nga ginabag-o ang imong tawhanong kusog, kundi ang pag-ilis o pagbag-o sa tawhanong kusog ngadto sa Dios nung kusog. Itugyan ang imong tawhanong kusog nga ang kinamayuhan niya na labihang pagkaway umoy o sa pag-ilis niya na sa Dios nung kusog. Kung maingon ka, Ginoo, di ko kini mahimo. Ang Ginoo motubag sa pag-ingon og ako yung sulban sa suliran. Hatagan ta kag kusog. Ako yung musangkap kanimo sa tanan mong gikinahanglan aron matagbo mo kining malisod nga suliran sa imong kinabuhi. Apan buot kung imong himatigdan way pag-ilis sa tawhanong kusog ngadto sa Dios nung kusog hangtod adunay makanunayong pagsalig nimo sa Ginoo. Kini dili bersikulo alang sa mga maglulumba sa dagan. Well, ambot lang pipila kaninyo mga maglulumba sa dagan. Usa ka ba ka matang sa magtotoo nga sa kapritso sa pagbati mudayog saan nga mubuhat ka mga dagkong butang alang sa Dios? Ug mao nga mugawas ka uban sa mainit nga kadasig aron sa pagbuntog sa kalibutan. Ug unya mukupos ang pagbati. Masagad mao mahitabo ug unsa may sangbutanan. Usa ka kabang gipadilaab og maayo ang imong pagbati apan sa pagkupos na niya ng maong pagbati nga mao ang nagapadasi kanimo mawagtang ra ka ng imong gana. Nagasandig ka lang sa imong pagbati niya na inay sa paghuna-hunag doktrina. Marang ayaw ba yung una-una nga nagasaway ako sa pagbati? Wala. Apan ayaw pagsalig sa imong pagbati.
mo ni ang punto. Saligi hinuon ang Espiritu Santo ug ang pulong. Saligi ang mga butang nga tinuod, mga butang nga makahantag kanimo sa paagi sa pagpadayon sa pagsibog sa imong kinabuhing Kristohanon. Pagsibog sa unahan niya na. Naon sa may maglulumba sa dagan. Ang maglulumba sa dagan, usa sa katao nga mudagan o usa ka hamubo nga lumba, mugugol og talagsaong kalagsik o kusog sa iyang pagbuhat niya na. Agi usa ka kaamgid. Mutuo siya sud sa makadyot samtang giaghat siya sa iyang pagbati. Apan sa diyang mukupos ka ng pagbatiya, muhunong siya sa pagtuo. Muhunong siya sa paglihok. Apan nagasulti kining bersikulo og ang gahom sa Dios dili mutunga sa walay tanol, dili mutunga sa sulbong ug paghunong. Ang gahom sa Dios lig-on nga dili matarog, anaa ka nang mapadinayunong kusog, nga wa magasandig sa pagbati, pagpangaturungan, o sa bisag unsa. Nagasalig lamang kini sa pagtuo sa pulong sa Dios nga nagaanad sa paghulat sa Ginoo. Tuuhi ang pulong sa Dios bisag unsa kalisod ang kahimtang sa imong palibot ug bisag unsa kamauswagon sa imong kahimtang. In poverty or in adversity. Buot kung mangutana ka sa imong kaugalingon ug pipila ka pangutana. Gituuhan mo ba ang pulong sa Dios? Sa gayon nga nagatubang kag kalisod. Nagpadayon ka ba sa pagtuo sa pulong sa Dios? O nagkinahanglan ka pa bag aghaton sa imong pagbati? Kinahanglan ka bag agdahon o dasingon? Muliho ka ba lang pinagi sa way tanol? O nagpadayon ka ba sa pagsibog sa unahan? Way pagkatarog, malig-on sa imong pagbarog, anaay kusog, nagabuhat sa Diyos ng buhat alang sa Ginoo? Sila nga mosalig sa Ginoo makamaton og bag-ong kusog. Ilang biyaan ang ilang karaan, makaluluoy, way pos, nga tawhanong kusog, ug pulihan sa usa ka kahibudngan manindot nga Diyos nung kusog. Unsa resulta? Sila manglupad, daw agila. Sila managan, ug dili kapuyan. Nagpadayon sila sa pagsibog sa unahan. Dili sila kahutdan sa ilang sugnod. Way makahunong kanila. Nagpadayon sila sa ilang paglakaw, matud pa sa Hebrewanon, ug dili maluya. Usa kini ka mabulukong kinabuhi. Resulta kini sa pagsalig sa Ginoo. Bisag unsa ka ngit-ngit ang hulagway, bisag unsa ka dulom ang kahimtangan, o bisag unsa ka dako ang katalagman, nagpadayon ka sa pagsalig kaniya. Ang ikakapatan nga kapitulo sa Isayas, usa kini ka teksto nga nagkanayon, agig iyang epekto. Dako yung bintaha ang paghulat sa Ginoo. Dako yung bintaha ang pagsigis, pagsalig kaniya. Siya ra gyud ang angay tang saligan ug pagkasayod nga ang tanan mulampos. Karon lingia ang bersikulo 12. Di natong makita unsa kadakong bintaha ang paghulat kaniya. Kinsa may makasukod sa dagat diha sa iyang palad ug sa langit pinagi sa pagdangaw niini. Kinsa may makasulod sa tanang yuta diha lamang sa usa ka taksanan ug makasulod sa gibug-aton sa kabukiran ingon man sa kabungturan pinagi sa usa ka timbangan. Isaias 40:12. Excuse me. Bintag yun pag-ayo ang paghulat sa Ginoo. Sanglit, ado naman siya niya ng gahom sa pagtuman sa butangan dili mahimo. Kining maong bersikulo,
nagapaila og usa ka butang bahin sa iyang pagkamakagagahom. Niya nang pagsukod sa dagat diyan siyang palad. Kini nagahisgot og labihan kadako nga gahom. Ang Dios, si Ginoong Jesucristo, makasukod sa tanang katubigan, sa tanang kadagatan sa kalibutan, pinagi sa palad sa iyang kamot. Apan, labaw pag yun niya na, makadangaw siya sa langit, pinagi sa iyang gamayng tudlo. Ang pulong nga dangaw, nagkahulugan o gamayng tudlo. Ang usa ka hutong sa mga bituon nga ginganlag Andromeda Nebulae. Nagahatag kini kanatog pipila ka ideya unsa ka halapad sa atong universo. Ang tao magahisgot bahin sa iyang mga kalampusan dito sa gawas nga kawanangan. Ikahibulong niya ang mga butang sama sa pagtaak dito sa bulan. Ang tao mogamit sa prinsipyo sa kabutaran ug ang usa ka rakit nga mopalusad sa pagsulpot ug usa ka sakyanan ngadto sa kawanangan. Unsa man kalaya kini didto sa kawanangan? Usa lang kini ka to sa timba kun itandi ta kini sa labihan kalapad sa universo sa Dios. Gawas ra gud sa panahon sa gabi ug suwais pagsudong ka ng Andromeda Nebulae. Diin, ang kadanag niya nami, gitib dihas mga usa ka milyon, 600,000 ka tuig na, ug nagadagan kini sa gikusgon sa siga, 6 ka trilyon ka milya matag tuig. Bisan pa niya na, ang Andromeda Nebulae, usa lamang siya ka duol pag-ayo nga hugpong sa mga bituon. Ug lampas sa Andromeda Nebulae, mao ang minilyon ug binilyon ug trinilyon ka mga bituon. Ug diha na kini sila diha sud sa dugay ng panahon. Bisan pa niini, uban sa iyang gamay nga tudlo, si Jesucristo mihimo sa maong pagpatungha niini. Juan 1:3 ug 10, Kolosas 1:16, Hebrehanon 1:2. Kung ang Ginoo makalihok sa iyang gamayng tudlo o mupatungha sa binilyon o trinilyon ka mga bituon o binilyon sa mga magilakong talay, mga binilyon ka siga katuigan ang taglayo, sa imong una maatiman ka baka siya sa pagsulban sa imong mga suliran? Makatagbo pabagha siya sa panginahanglan sa imong kinabuhi? Unsa may punto sa bersikulo 12? Mas bintaha gayon ang paghulat kaniya. Mas bintaha ang pagpadayon sa pagsalig kaniya. Ngano? Tungod kay labaw siyang makagagahom. Iyang atimanon ang imong mga suliran, makaatiman siya sa imong kahimtang. Bersikulo 13. Kinsay makagiya sa Ginoo, ang Dios Espiritu Santo kiniambot pasabot, o magtudlo kaniya ingon nga iyang magtatambag. Gipadayag sa Ginoo ang paagi sa pagulat kaniya. Ang Dios Espiritu Santo, ang tigpadayag, mao ang magtutudlo sa pulong sa Dios. Juan 14:26. Ug di lamang aduna siya gahom sa pagsulbad sa atong mga suliran ug sa pagtagbo sa atong mga panginahanglan. Iya pa kitang tudluan sa paagi unsa-unta sa paggamit ni ining gahuma. Pinaagi sa kinabuhi nga may pagtuo nga nagdalag pagpahulay. Ang matagutlo nga pagpahulay mao kini moment by moment nga faith rest. Atong maangkon kining way kinutubang gahom alang sa matag panginahanglan sa atong kinabuhi. Bersikulo 14. Nagpatudlo ba siya aron siya makasabot o makakat-on unsaon paghimo ang mga butang? Wala. Ngano? Tungod kinasayod man siya sa tanan. Busa, ang paghulat sa Ginoo mao ang paghulat kaniya.
kinsa kanunay nahibaw ni adtong 11 Mayo. Mo'y hinungdan nga wa kay pagabuhaton. Apan niya na pagkawa mo'y buhaton, wa ko magpasabot nga magpahimutang ka na lang usa ka kasanatiang kahawang diha sa imong kinabuhi. Ang buot kong ipasabot mao ang pagbaton ug matagutlo nga pagtuo. Tuuhi ang iyang mga saad bisag magkinaunsa. Batuni ka ng pagtuo ingon sa pagtuo ni Job. Hinumdum ka sa Job 13:15 nagasulti niini, nawad-an na ako paglaom, busa musugot ako bisag patyon sa Dios apan ipahayag ko gayod ang akong katarungan ngadto kaniya. Mao kini ang paghulat sa Ginoo. Mao kini ang matag gutlo nga igpapahulay. Ug mao kini ang pagi sa pagtuo nga nagdaog pahuway nga gituman sa iyang kinatibuk-an. Masayon ra ang pagsalig sa Ginoo sa dihang ang tanan anaa sa kamaayo. Masayon ra ang pagsalig sa Ginoo sa gayon nga gidasig ka sa imong pagbati. Apan nagasalig ka ba sa Ginoo kung may pagkangiob ang imong palibot? Kung mudangat ka unya niya ng maong dapit nga imong ginahuna nga masinati mo, nan pagmatngon, sanglit pagasulayan ra ba sa Dios kanang kahimtanga. Moingon ang Dios, nagasalig kabagyod kanako, nagatuo kabagyod sa akong pulong, ug sa dihang musugod ka na sa paghuna-huna nga nagatuo kagayod, ug mo hayag ang kahimtang, musulti ang Dios pag-ingon og karon ako nagyong himuong dulom, way paglaom ug magiob ang kahimtang. Mutuo ka pa ba kanako? Kung mangiob ug way paglaom na gayod ang kahimtang sa imong palibot, anaa ba ang mao ra gihapon Ginoo luyo sa mao nga kangiob? Imo ba siyang makita tadlas sa mao nga kadulom? Imo bang makita ang iyang pulong tadlas sa maong kadulom ug pagkaway paglaom sa maong kahimtang? Mitabok ba siya dito sa pika sa imong malison nga mga kahimtang? Malisod nga mga kahimtangan? Wa. Hebrehanon 13:8. Si Jesucristo mao gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan. Ang Ginoo dili na gyud mo sab. Busa matinumanon siya karon ingon sa pagkamatinumanon niya kaniadto, ingon kanitong panahon pa ni Isaias, ingon sa panahon ni Moises, ug siya magapadayon sa pagkamatinumanon hangtod sa kahangturan. Sa ingon niya na magapadayon sa pagpalpal sa iyang tiil aron sa paghulat kanus-a ka niya panalangini. Isaias 30:18. Nagahulat siya kanato kanus-a kita mosalig kaniya. Nagahulat siya sa atong paghulat kaniya aron sa ingon niya na dili na siya kinahanglan nga muhulat sa iyang pagpanalangin kanato. Iyang ipahimutang ang usa ka madulom nga hulagway alang kanato nga din ang tanan anaay pagkangiob ug pagkaway paglaom hinunua didto spika sa mga hulagway atua didto ang maura gihapon nga matinumanon nga Ginoo. Siya nagaingon og sumali ka kanako pinaagi niini. Saligi ako taliwala niini. Tumuo ka kanako. Tuuhi ang akong pulong. Samtang magadumili ka sa pagtuo kaniya, ang kahimtangan magapadayon sa pagkadili mayo. Wa gyud kalinaw o kaligon hangtod makakat-on ka sa pagsalig kaniya. Ang paghulat sa Ginoo mo'y labing mahinungdanong ekonomiya sa panahon. Bersikulo 15. Gani alang sa Ginoo ang mga nasod sa kalibutan tinulo man lang gikan sa usa ka timba ug sama man lang sa abog diya sa usa ka timbangan. Ug ang mga kapupud-an sama lamang sa abog
kagaan. Nakasuway ka magtanaw sa mga kanasuran sa kalibutan. Ang pagdumala nila daw bugat ra pag-ayo ang kanato, di ba? Apan ang pagdumala sa tanang kapupulan sa kalibutan, wa gyud bali alang kang Ginoong Kristo. Kaysa pag niya sa tinulo gikan sa usa ka timba. Bisan pa niya na inay kita muhulat sa Ginoo, ang sagad ang buhaton mao ang pagsuway niini o niana o ka sa pag-anto sa kadapit aron kunuhay sa paglikay sa kahimtangan nga way paglaom o kaha sa pagpamugos nga naay diha-dihang solusyon. Bintaha gyud ang paghulat kaniya kansang mga desisyon mas maalam pa kaysa atong mga desisyon. Kung minusan ta ang atong pagsuway o dugangan ta ang atong pagsalig, mas mudali pa hinuon ang pagpadala sa Dios sa kasulbaran. Versikulo 16. Ang kakahuyan sa Libanon dili igong isugnod ug dili igong ihalad ang mga mananap nga anaa niini. Sa higayon nga mosimba ang Israel sa Ginoo, nanginahanglan silang kahoy nga isugnod. Niyadtong panahona, ang sakripisyo mao ang sinunog nga halad. Apan nilang sunugon ang tanang kahoy ug isakripisyo ang tanang mananap alang sa sinunog nga halad. Ug di pagyud kadto paigo aron sa pagpadayag sa himaya ni Ginoong Kristo. Labihan gayud niya nga mabulukon, nabihas pagka mabulukon nga way bisag unsang butang tinawhanon ang makapadayag niini bisan gani ang pagsunog sa kalasangan ni ang paghalad sa tanang mga mananap. Versikulo 17. Mipadayon siya sa pag-ingon og ang tanang nasod sa kalibutan muralag wa diha sa iyang atubangan. Ug sila ginaihap minus pa sa wa gyud diha og kakawang. Nganuman giingon niya di padugay diha sa bersikulo 15 nga tan-awa ang mga kanasuran daw tinulo man lang gikan sa usa ka timba ug sama man lang sa abog diha sa usa ka timbangan ug ang mga kapupud-an sama lamang sa abog kagaan. Makapunit siya usa ka isla nga di na niya palihukon iyang tudlo ug iya gani kadtong gihimo nitong tuig 1883 dito sa Krakatoa. Versikulo 18. Busa kang kinsa man ninyo ipagkasama ang Dios. O sa unsa man ninyo siya itandi. Kinsa may makatandi sa Dios. Ang maong pangutana, usa ka pangutana nga arte sa panulti o retorika. Sanglit, way bisag usa ang ikatandi kaniya. Wala. Tungod kay wa may ikatandi ang Dios, ngano pa mamusalig ni bisag kinsa gawa sa Ginoo ug sa iyang gihatag kanato nga mao ang iyang pulong. Apan niya ang gipanghimo nining mga tawhana. Gihimo nila ang matahom nga mga imahin o larawan, hinulupag bulawan ug nakaako pa sila sa pagtandi nini ngadto sa Ginoo. Versikulo 19. Sa mga Diyos ba nga hinulmag tao o gihalupag bulawan o gibuhatag kadinang plata, naghulat siya Diyos. O nagbuhat siya Diyos, iyang ginganlan kinig Diyos. Kinsa naghimo niya ng Diyos? Ang tao mo mihimo niini. Ang iyang hinimo, ginamit ang iyang mga kamot, gitawag niya Diyos. Kung ang tao mubuhat o usa ka butang, ginamit ang iyang mga kamot, ug tawgon niya kinig Diyos, unsa man gyud iyang gisimba. Gisimba niya ang iyang kaugalingon. Diha sa katapusang katunga nga bahin sa maong bersikulo, ana diha usa ka matahom nga pagtuis nga kantalita o gibuhatag kadinang plata. Ang pagtimbang nining mga Diyos nga
bulawan, usa ka dakong suliran. Halos matag usa ka Dios sa karaang panahon dinhay paagi sa pagsagakay kanila sa tuyo nga kapugngan kini sa pagkatumba. Bisan pa niya na ang Israel mitawag niini Dios nga usa ka Dios ug mihatag sila niini sa ilang pagsalig. Unsa man ang imong gihulat? Unsa may imong gisaligan? Ana kaniya ang imong mga Dios karon. Bandi, ana ay mga tao, mga kabtangan, mga pangandoy. Unsa may imong gisandigan? Muktawa ka tingali ni mga Israelinhon nga maghimog usa ka Dios nga di man gani kini makatindog og tulin. Apan kapila ka kahamusalig og usa ka butang nga susama ka kinuanggol. Kung nagasalig ka sa imong bandi, kung nagasalig kag tao, kung gisiligan mo ang usa ka kahimtangan, ingon ka ra gyud kakwanggol niya itong mga tao. Nag-ingon, ug mao kini ang Dios. O niya, ihigot kini nila sa bungbong aron di kini mapukan. Versikulo 20. Ang kabos nga dili makasarang og bulawan og plata, mangitag kahoy nga dili magabok. Human sa taod nga panahon, mahutdan ang mga katawhan og bulawan ug kaplag og bag-ong Dios. Dito sa kalasangan, mangita silang usa ka pirasong kahoy nga dili madunot. Unya mosalig sila sa maong pirasong kahoy. Apan way Dios, usa ka Dios kinulit sa ilang mga kamot nga kunuhay magkatabang sa ilang kahimtang. Ingon man usab niya na, unsa gani ang akua wag imuhang sandigan, ingon nga magtuto, di gyud makasulban sa mga suliran. Sama niya itong usa ka Dios nga kahoy o bulawan. Unya mangita siyang batid nga mukulit, aron iyang pahimuon og larawan nga dili mulihok. Versikulo 20b. Ang literal nga pagubad mao kini. Usa ka kinulat nga larawan nga dili matumba. Kung buhaton nilang usa ka larawan ginamagkahoy nga dili matumba, kinahanglang himuon nila kini nga di nang ubos ni mas bugat kaysa iyang ibabaw. Kini nang hinahanglan og usa ka batid nga mukulit. Busa human niya itarok ang larawan sa hanas nga pagabuhat, unsa may mahitabo? Ang matag usa ka tawo mo yukbo niini ug moingon og nagasalig ako kanimo o larawan, o Zeus, o Aphrodito, o Atene. Karon tabangi ako nining ako karong suliran. Kung ang akong suliran bahay gugma, mupurma kung usa ka matahong nga babae, ug ako siyang tawgon og Aphrodito. Kung ang akong suliran mahitungod og kaalam, mubuhat ko og laing figura ug tawgon ko siya Atene. Kung ang akong suliran maong pagpanginahanglag gahom, buhaton ko ang figura sa usa ka lalaki ug tawgon ko siya Zeus. Gikuha ko ang usa ka batid nga mukulit sa pagtukod kanila aron sa ingon dili kini sila mga tumba o mga mo. Karon inabtik kini. May tungod kini sa pagkaundan ni bisag kinsang magtutuo karong higayuna nga wa gyoy gisaligan gawas lamang sa pulong sa Dios. Bisag unsay imong gisaligan alang sa imong kasiguruhan, panalangin o bisag unsang butang diha sa imong kinabuhi, kini sila uway kapuslanan. Matingalang gyud kog pipila ka mga tao sa tibuok kalibutan karon ang nagasimba niya itong mga ginama sa ilang kaugalingong mga kamot. Unsa may gipadayag sa teksto nga na kanimo ug ngari kanako? Paabuta ang Ginoo. Padayon sa pagsalig sa Ginoo. Unsa man nimo sa paghimo nini? Kinahanglang mahibaw-an mo ang mga saad sa iyang pulong ug unya tuuhi sila. Mahinungdanon ang pagkat-o nini
sa inanay o anam-anam. Adunay tuto ka mga lakang dias pagtuo nga dagdag pahuway, nga nagapahimutang o usa ka malampusong pahanas nga angay sundon ilabi na sa higayon nga gisungog kag maayo og mga kaisdanan nga maglisod ka naghuna-huna og husto. Unang lakang, ang kunang usa ka saad aron mo mapalig-on ang imong kalag. Paghinumdum og usa ka saad diha sa pulong sa Dios. Una-una kung unsay gipasabot sa nasoy saad. Ilha nga pinasikan sa Dios nun nga panghunahuna, ang imong kahimtang di ta maingon nga wa kanay paglaom. Ang Dios paghihapon ang nagadumala og sa kanunay kinuptan ka sa iyang gamhanan mahigugmaong mga kamot. Kining maong katinuoran, maoy mo pakalma sa imong mga kakulba ug makapagamit kanimo sa pagtulunan sa Biblia nga imo nang nakatunan. Ikaduhang lakang, gamita ang saad pinaagig pangagpas nga Biblianhon. Ang usa ka pangagpas o rasyonal, usa kini ka pagpangatarungan, tarong o pagpatinaw. Ang matag Biblianhong saad, biblical promise, gipaluyuhan kinig pagtulunan o nagsumpay-sumpay mga pagtulunan. Ang paggamit og Biblianhong pangagpas, rasyonal, usa kini ka lohikal nga pamaagi alang sa pagsibog ngadto sa usa ka Biblianhong panakop. Ang saad nga imong gigamit diha sa unang lakang sa paagis pagtuo nga nagdag pahulay, mao ang gitawag sa in English og capsule summary. Sa daghanan pang mga kamatuoran nga may kalambigitan niini. Ang imong pagtuo nga nagdag pahuway, mamahimong epektibo samtang nagatagik kini siya dungan sa daghang mga pangagpa sa pagtulunan sa balaang kasulatan. Mahimong mogamit ka sa pangagpas bahin sa kinaiya sa Dios, the attributes of God, nga diin nagapunting kini bahin sa mga kinaiya sa Dios nga nagagarantiya sa iyang mga saad. O makagamit ka sa ubang mga pangagpas, ingon pananglit sa adlaw-adlaw nga grasya nga diin gipakadak-an ang pagkamatinumanon sa Dios sa iyang pagsangkap sa imong mga panginahanglan. Magagamit usab ka sa pangagpas bahin sa plano sa Dios nga diin gipakita diha kanimo ang imong tukmang dapit sa dayon nga katuyuan sa Dios o pagpatinaw bahin sa mga kahimanan nga gisangkap niya kanimo aron nga imong matuman ang espirituhanong dadagatan dinhi sa kalibutan. Gani adunay daghang mga doktrinal nga pangagpas ug ang matagsaad gisandig sa usa o sa daghan niining maong mga pangagpas. Ikatulong lakang, kamuta ang doktrinal nga panapos. So, conclusion ang pasabot. Ang mga doktrinal nga pangagpas, musangpot o mudangat og mga doktrinal nga panapos. Usas mga nabantog nga panapos, ato mabasa diha sa Roma 8:31 nga nagkanayon. Karon, unsa may ato ikasulti may tungod niini. Kung dapig kanato ang Dios, kinsay makigbato kanato. Sa dihang mogamit kanining paagis pagtuo nga nagdag pahulay, mudangat ka sa usa ka bahin nga din mutuog gyud ka nining maong panapos. Inay nga magpunay kalag subli niya na sa sinag-o. Tingali kanunay kang mudawat sa doktrinal nga pagpanapos ingon nga tinuod apan ang paagis pagtuo nga nagdag pahuway mo'y maghahatag niinig kinabuhi sa ingon imong makaplagan ang kaisog
kapahulayan ug paghupay gikan sa kamatuoran niini. Human mo gamita ang totoo ang sa pagtuo nga nagdagpahuway. Mulig-on ang imong panguna-una. Nasayod ka sa imo karong gibarugan. Imo na karong makita giunsa sa diyutay mong suliran sa pagpasimo ngadto sa dakong hulagway sa pagkamatinumanon sa Dios. Karon makahimo ka na sa pagpahuway sa tinuod, pagpahamudlay og sa pagsalig kaniya alang sa mga kasulbaran og sa pagpadayon sa pagsibog sa unahan niya ng imong kinabuhi. Ang pagtuo nga nagdagpahuway mugugol siguro mga katluan kagutling o tingali mas dugay-dugay pa niya na kana mag-agad sa kadaghang mga hinungdan. Hayan maginahanglan ka sa pagsubli sa usa ka ang-ang o tingali mo sugod ka na usab samtang mo gimaw ang mga pagduha-duha o muhasol sa imong pagsalig o pagpahulay sa kaulahian. Ang pagtuo nga nagdagpahuway mamahimo kini siyang usa ka nagpadayong paagi sa pagkinabuhi nga mohimo sa pagtulun-an sa balang kasulatan nga buhing katinuoran sa matag kasinatian. Mga bersikulo 25 o 26, wa gayoy bisag kinsa ang makatumba sa usa nga balaan nga mao si Ginoong Jesucristo. Way makatumbas ang bot pasabot. Wa gayoy bisag kinsa makatumbas sa usa nga balaan nga mao si Ginoong Jesucristo. Hangad kamo sa langit, siya nagasulti. Kinsa nagbuhat sa kabituunan? Si Jesucristo mo'y mibuhat nining tanan. Gimanduan niya sila o gipahimutang o gihatag gihatagag tagsa kangan. Siya ay mibuhat niining minilyon ka mga kawanangan ug siya nasayod sa ilang gidaghanon. Gihatagan niya sila tagsa kangalan. Mao kini ang iyang pagkasayod sa tanan. Tungod sa iyang pagkagamhanan, way usa kanila ang manawa o sa literal nga pagasulti, way mausa ni ining mga kabituunan ang nawagtang. Usa kana kakatingalahan, mga binilyon o mga kwadrilyon o walay kinutubang gidugayon sa light years sa gilayon sa mga kabituunan nga mga gatusan o libuan pakalabaw kadako sa kaysa kalibutan o ganaa paghihapon kana sila. Wa gyud siya kawadi bisag usa kanila. Karon kung si Ginoong Jesucristo mibuhat nining maong halapad nga kawanangan sa universo, kung kining binilyon o trinilyon nga dagkong mga kabituunan o mga kawanangan, nagalibot-libot sa paglihok sa tumang paghaguros nga gikusgon ug way mausa ang nawa. Kung ang Dios si Ginoong Hesus makaatiman nining labihan kahalapad nga universo, makaatiman usab siya sa imong mga suliran. Way bisang usa ka goryon o esparo ang mahog sa yuta nga dili niya mahibawan. Mateo 10:29-31. Ang Dios kinsa mo'y mibuhat og nagagahom ni ining labihan kadako nga universo, may pagtagad kanimo og kanako. Nagahulat lamang kini siya aron musulbad sa imo ug akong mga suliran. Kung wa siya kawading usa ka bituon nan, makasiguro ka nga dili gyud ka kalimtan niya. Analay usa ka butang ang iyang gipangayo gikan kanimo, ingon nga iyang anak, hulata siya. Padayon sa pagtuo sa pulong sa Dios, bisan pag magkinaunsa, bisag unsa kalisod, bisag unsa kagrabe sa mga kahimtangan. Hebrehanon 11:6a, way makapahimot sa Dios kung dili pinaagi sa pagtuo. Kay nagkinahanglan man kita pinaagi sa pagtuo ug dili pinaagi sa atong makita. 2 Korinto 5:7. Dinhi kita kutob, dinhi mauman ang atong pagtuon niining
ang kinabuhi sa pagtuo nga nagdala og kapahulayan. With your heads bowed and eyes closed, let us spend the closing moments of our Bible study this morning or this afternoon describing salvation. Describing that which the unbeliever does not have or is not aware of. It is time, if you are an unbeliever, that you be aware of what Jesus Christ offers to you. He offers eternal life. God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believes in Him shall not perish, but have eternal life. Now, everybody wants eternal life. So if you want it for real, if you want the eternal life that God promises, you must understand how Christ brings it to you. First of all, He appeared as God and man. That's who Jesus Christ is. And then He came for one single purpose, and that was to die for you. Of course, He taught doctrine while He was here, but His mission was to die so that we might have fellowship eternally with God. And how would that work? He went to the cross, and God imputed to Him all the sins of all mankind, including all of yours. And on that cross, God judged Jesus Christ for your sins. That means He was your substitute. The sins that rightfully God should judge, that are yours, He judged in Christ. So, now your sins are not a block. They are not an issue when it comes to your relationship with God. Christ took care of that. And so because He did, there is a simple way to receive eternal life. Because of Christ, all you have to do is accept His work, accept His person. Christ did it all for you. So as Ephesians 2:8 and 9 says, we've been saved by grace through faith. This salvation is not of yourselves, is a gift of God, not of works, lest anyone should boast. That simply means, right where you sit right now, you can believe in Jesus Christ. You can say, Father, I accept the gift that you are giving to me through the Lord Jesus Christ. And that's the moment of your eternal future. I pray that you give this great consideration because it is your life. And you must know what you are headed for, eternal condemnation or eternal life. The choice is all yours. Let us pray. And now, Father, we thank you for the clarity of who we are and what we must be, what you require of us. And we pray that as we continue in our temporary life here on earth, we will keep in mind that what our priorities are, never forsaking or leaving them, and never becoming anything less than salt that is a savor. All this we ask in Christ's name. Amen.